laing nasod, tungod sa gera daghang naglisod. Daghan yun ang nangamatay, ang inosente kay nangadamay. Abing uog na human na ang Israel o Iran nga gera. Karon kay ni samot pa, kay ang USA ni apil na. Daghang nabuthan kay gibubahan, daghang pamilya namatayan. Ang US ug ang Israel gitabangan nilang Iran. Apektado usab kita tungod sa ilahang panagera. Palitunon ni mahal na, labi na yun ang gasolina. Abing uog na human na ang Israel o Iran nga gera. Karon kay ni samot pa, kay ang USA ni apil na. Daghang nabuthan kay gibubahan, daghang pamilya namatayan. Ang US ug ang Israel gitabangan nilang Iran. Apektado usab kita tungod sa ilahang panagera. Palitunon ni mahal na, labi na gyud ang gasolina. Punta ili na maggera ug ang kalinaw maangkon na.